Surya to, pre. Turut ka na ba ang pre lagi? Layang gabi una pre. Nabukang ba? Ikaw, Leona? Okay, una, pre. Kailan una nam kagay-joke dia. Alakay, istorya na. Naalta pre, ikaw lang una kay bro. Sikil, kisay una na. Di ba biya ka basta magabi. Joke da pre. Nag-ano ba? Sa una nung panahon noon. Katong nang gi-assemble ba nga robot ba dito sa Amerika ba? Oh, nga pre. Grabe ka high-tech lagi kay sa una ang Philippines mo palit ng tato ba? Nya. Pagkuman. Nakapalit ginoon sila. Mao gida sa Pilipinas. Grabe pagka-brighta ginoon. Mga kamao man kay suwayan nila dire kanang taga lain-laing nasod pud ba nag langgi puli-pulihag pusil ba? Nga pre, ang sawang pre. Muli kayo eh. Ang sawang robot. Dito pero merong pusil siya sa USA. Gaya ka naman, inganap na siya. Pusil siya. Siguro niya na. Oh, nga. Pagsunod, ang kuwan sa lain sa nasod pusil. Sus. Ana rin ka po, no? Patiran pre. Pero Pilipes, tawag yung dag 38. Pag pusil, pertilayuan, yan ang robot, oh. Huwag kaigo. Tayo. Makita. Yan ang robot oh. Ataya. Lain. Yan ang